Sa El Salvador City, Misamis Oriental, usa ka 22 anyos nga babae patay human mabanggaan sa motorsiklo nga gimaneho kuno sa kahubog nga rider. Dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Patay ang 22 anyos nga si Marilyn Arat human mabanggaan sa usa ka motorsiklo nga gimaneho sa usa ka Elmer Amontal. Base sa investigasyon, kusog kuno ang padagan sa rider dihang pag-abot sa dalan sa Zone 3 Mulugan. Naligsan niini ang biktima. Samtang nagpaabot og tricab nga sakyan unta sa iyang mga kauban. Sa kakusog sa impact, pipila ka metros ang gilagputan sa biktima. Ako yung pagbasol, nga isang pasaylo atong mga intunggan. Simpleng samad lang ang naangkon sa sospek, kinsa nasarang hubog kuno dihang nahitabo ang aksidente. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang ipasaka batok sa rider sa motor. May mga sa rider, ayaw din mo ginom kay para gid nga maligaya ng mga insidente. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.